Mo kani may buntag sa tanan. Mga minahal kong mga matilanong alagad sa atong Ginoong Kristo dinhi sa iglesia ang lawas ni Kristo. Ako di kan malimot sa pagpasalamat kaninyo ning kabuntagon kay naamang kamo na kay hiusa aron nga matuman ato ang atong mga buluhaton diha sa alang sa Ginoo nga mapagsimba kaniya nining mao balaan adlaw sa naot ko nga nining kabuntagon atong himuon nga malinaw atong hunahuna ug ipahinungod dito nato sa Dios ang atong pagka matinud-anon diha kaniya. Pakita nato unsa nato siya kamahal sa atong kinabuhi. Labi na gyud sa atong Ginoong Kristo nga mao atong dakong Dios ug manluwas. Sayang dakong gugma ka nato, pasalamat di ko kaniya. Walay tukod nga pagpasalamat tungod kay siya bisan unsa nga kahimtang siya nagauban gid kanato, no? Pinaagi sa iyahang gugma o gahom nga iyan gipadayag kanato ato yung nasuta unsa gyud ka tinuod gyud ang iyahang mapasalig kanato nga nagatuo nagalagad kanya. Itabangan man kita niya sa tanang panahon, wa kita niya pasagdi nga siya nagauban gid kanunay kanato. Sa dalaygon siya ato sa katuran, siya natong gialagaran. Pinagi dinhi sa iyang iglesia nga mao iyang lawas o iglesia nga mao lawas ni Kristo. Ana kining gibarugan natong tinuoan karon. Ipasigarbo gid nato ning ayo tungod kay mao man gyud kini ang iyang tinuoan. Kay kung pwede pa lang ta mo balin og lain, pwede pa lang ta mo transfer og lain kay mubalhin ta dito ug ingon pa niya nga okay ra nga bisan unsang klase nga tinuoan o reliyon nga sudlan pwede ra pero wa man gud siya gaingon anagod. Ang iya lang mong gibilin kanato pinagi siya mga apostoles nga mao ang among kinasangyaw karon nga dili gyud ta mudawat paglain pang tinuoan o mga reliyon nga dili gyud iya nga mao ang kabaturan ba dili iya sa tong Ginoong Kristo. Kaya kana siya minugna agi na siya tao. Wala tay madaw-daw ana sa mga kaulahang panahon. Muna nga giingon gali niya dinhi sa balang kasulatan dinhi sa gisulat dinhi sa atong Ginoong Kristo sa unang Timoteo kapitulo 1. Drinata sa 3. Sumala sa akong pag-agda kanimo sa Basidonia. Sugdo sa uno kay hibalan to kinsay kaingon, kinsay ang isultihan. Si Pablo apostol ni Kristo Jesus sumala sa sugo sa Dios. Si apostol Pablo diha. Dios nga ato maluluwas og ni Kristo Jesus nga atong paglaom. Kang Timoteo nga akong tinuod nga anak sa pagtuo. Ang grasya, ang kaluoy o ang kalinaw gikan sa Dios nga Amahan ug kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Sumala sa akong pag-agda kanimo sa nagpadulong ako sa Macedonia, agdaon ko ikaw karon sa pagpabilin sa Efeso aron imong bauran o balauran ang pipila ka mga tao sa dili pagpanudlo og lain nga tuluhuan. Ni pagtagad sa tinumutungo nga mga sugilanon ug sa dili matapos nga mga kaasuyan sa kaagi sa mga kagikan nga ang mao mga butang nagapadasig Ginoon sa paglalis-lalis inay sa langit nun nga pagkabinansay diha sa pagtuo. Ay Timoteo, unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 1 ato sa 5. Dili man gud ta padawaton og lain pa nga kuan gud. Ano nga, ako,
Ako ginatugkan nga, di na lang ko bumalik. Gawa man sila ang giingon din nga iyan tinuuan, nga mao man ang iglesia ang lawas sa Kristo. O gawas niya na, kan uban, di yan na iyaha. Ilahi man. Pwede sa 3, Santo 5 na. Muna ang iyang kuha dito, kay kasagraan sa uban, magkuha ng mga kasaysayan, mga sugilanon niya, mo na ilahang gamiton aron makadaldal og tao. Pero ang gusto sa Ginoo pinaagi sa atong pagtuo, diha siya tinuan. Ano nga inana ra gyud ang atong batunan sa atong kinabuhi. Nga kining atong pagtuo dinhi sa atong Ginoong Hesukristo nga atong tinuod nga Dios ug manluluwas. Kuha na kini. Nahimpit na nato kini kaysa musibog bata ngadto sa lain nga tinuan nga walay kasiguraduhan. Muna. Nako kay ko pagyugma sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay ako amang kong gitabangan nga magkauban tas kanunay sa atong pag-alagad. Una nga dinhi sa ato ang kuan. Dinhi sa atong ebanghelyo karon atong hisgutan tungod kay dako kay kining grasya sa atong Ginoong Hesukristo nga makahatag ka nato kinabuhi og lunsay panguna-una sa atong kaugalingon aron masayran nato unsaya mga laraw sa atong pagkinabuhi o pagpanlibasok ani kalibutana nga makaplagan niya nga iyang mga matuod nga mga anak. Tungod kay mga anak man manununod o tungod kay manununod man anaa ka nato ang maong kaluwasan. Busa sukda nato ang ato ebanghelyo basin makatabang pakini kanato sa atong kinabuhi nga mahimong tulig o mapalabi pa nato ang giuswag giawhag sa atong Ginoong Hesukristo nga maong pagkamatarong. Giawhagan man kita niya nga magpatarong ta pinagi sa iyang mga kabubuton, sa iyang kasuguan nga nagasubay diha siya malaang kasulatan. Nga nagingon dinhi sa Lucas kapitulo 7 bersikulo 37. Gingon na dinhi. Santa Tesay. Og si Jesus gidapit sa usa sa mga Parisiyo sa pagkaon uban kaniya. Gidapit ta sa usa ka Parisiyo, usa ka mga magtutudlo sa balaod diha sa balaang kasulatan. Muna siya Parisiyo. Dito ko na sa lahi, pari o diyan muna. Siya niadto sa balay sa Parisiyo, bilingkod tambong sa kananan. O tan-awa diha babae sa lungsod, usa ka makasasala nga sa pagkasayod niya nga si Jesus dito naglingkod sa tambong sa kananan sa balay sa Parisiyo, miabot nga nagdalag pahumot nga sinulod sa usa ka tibod-tibod nga alabastro. Atong sayran dahil dinhi sa maong ebanghelyo mo, dunay usa ka babae nga makasasala. Nga kung tan-awon ginato ang iyang kinatibuk-an nga istorya ani dito sa lain nga sinulat. Usa ni sa ka babae nga nagbaligya og dungog. Nagbaligya og dungog ba? Makasasala kay na sa panan-aw man sa tong Ginoong Hesukristo sa mga kasubuan muna nga sa pagkahibalo niya nga sa atong Ginoong Hesukristo ning adto dai sa balay sa Parisiyo tambong sa kananan ning adto usab siya tungod kay nganuman adto man siya nga makasala man siya karon ang mga makasala maulaw na moadto og Ginoo, maulaw moadto og simbahan. Pero kining babae nga usa ka tawo nga dunagay hiyas nga mahinulsulon og ni-surrender gyud iyang kaugalingon didto gyud kay nasayot man siya na si Ginoong Hesukristo mo ang Dios og makahimo sa pagpasaylo sa iyang mga sala muna ning adto siya. Wa siya magpanuko o magduwa-duwa kundi ning adto gyud siya atubangan mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pa nga unsa ka talahuron atong Ginoong Hesukristo, handok siya hunahunahon tungod kay usa siya ka makagagahom
Wala pa ka diya sa katubangan. Nasayra naman niya ang tanan sa tibuok ni mong kinabuhi. Kuya, o kayo, mutang babae, wag siya nagpanuko. Bisag salaan kay siya sa tibuok niya kinabuhi, miadto gid siya. Karon ang mga tao ron, sadaan, gahi kay kasing-kasing, gahi kay ulo, dili gud mo adto sa di gud mo kuan. Kaya Ginoo na naman siyang gingarian, doon na siya gibilin na tinuhuan ng mga iglesia. Lang lawas si Kristo. Nga di ana, diha mo ang malaang panimalay nga diha ang tao magaduol alas pagsimba. Pero ang tao dili na gyud tungkol man tungod sa dako na kaay garbo sa kaugalingon. Nga minsalig na sa iyang kaugalingon nga kaluwasan. Nga tingali na pinaagi siyang pagbuhat sa iyang kaugalingon pagkamatarong, pwede na nga dili na mo duol. Pero ang katong babae nga usa ka mga sala ning adto gyud. Kaya nasayod ba siya na ang Ginoo mao ang manuluwas, makapasaylo siya masana. Mo kuan kaniya, mudawat kaniya. Nganong di man muduol ang daghan kay mga katawhan karon. Tungod ba kay nakaingon sa kaugalima, wala ko sala ay no mo simba man ko. Labing matarong pabaday kita kaysa adtong babae nga tuan nagpuyo dito dapit sa Ginoo, nagiadtuan sa tong Ginoo sa Kristo kanadto. Nga ni anak katong bayanak mas nahibalo pa kay kaayo kaysa kanato. Kay kita gud unsa naman ang atong nahibalan? Igo raman ta ning dawat sa may balita. Sila mismo dito nakakita gyud. Naong ug naong. Mao na diha ang atong nasayran karon. Nga ang pangutana diha mas maayo pa ba kita kay di adtong bayana ug mga katawhan dito sa dapit sa Jerusalem nga diin dito ang atong Ginoo. Kaya ganun, di man ka manulog simba ang mga tao karon. Muna ang giingon din sa Roma Kapitulo 3, versikulo 9, unsay atong mabasa, unsay hukom sa atong Ginoong Hesukristo kanato. Giingon din nan unsa man kita mga audio labaw pa ba kita kahimtang kay kanila dili gayod kay ato nang gikasumbong nga ang tanang mga tawo mga Hudiyo ug mga Kristiyanon nailalom sa sala ingon sa nasulat walay matarong wala bisan usa. Ngano man sa inungdan walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nagpangita sa Dios. Mao man ang problema ron. Kay matag adlaw ting simba walay nangita sa Dios. Tuwa dito nangita sa ilang kailog kaugalingong kabuhian, sa ilang kaugalingong kaluwasan. Wala na ipagpagkasayod kinsa og diin sa gikan. Muna nga gingon din sa 12 ang tanan nagasukwahi. Balisan kung una ba? Baliktad kung una ba? Sukwahi. Nadungan sa pagpangadaot. Nadungan daw sa pagpangadaot. Gadaot ang mga tao ron bisag walay hinungdan. Ano man? Wala kaluy sa Ginoo. Muna. Kininggingon sa pulong sa Ginoo mao iyang nakaplagan kanato na magatawas di ba kalibutan nagadungan sa pangasukwahi ang atong baliktad ang mga huna-huna sa tao. Inay nga musimbag mo alagad tuwa dito sa mga kailayan ilang mga tagsa-tagsa kabulaton nagadungan sa pagpangadaot gang gidaot moingon na di ko musimbag kay gadaot ko sakit akong tiyan. Walay nagabuhat og maayo walay bisan usa ang ilang tutunlan mo usa ka lubong tinukban. Tanawag giingnan nato sa Ginoo nga ang mga tutunlan sa mga tao karon sama sa lubong ang inukban. Ano man? Adlang Domingo ng musimba tuan ito nagtabing ng daot ng libak. Mo na ilang gibuhat imbes nga musimba. Nga ilang tutunlan bawo pa kay sa lubong. Ang ilang mga dila gigamit nila sa paglimbong. Pagkalimbungan. Ano man? Naaman sila diri na
bisan adlaw nga balaan alang sa Dios tuwa dito. Galimbungay. Dayon, ang lalas mga bitin anaa sa lalom sa ilang mga adil. Mao ding sad-an ay ta. Lala kay ang atong mga pangistoryahon. Mao na sa atong gibuhat niya na. Dako kay tagsala. Mao na nakaingon ang Ginoo walay usa nga namataron. Ang ilang maaba na puno sa mga panghimaraot o sa mapait nga mga pulong. Mao di ay nahinutan ngano nga nakasala ang mga katawan sa tibok kalibutan. Kaya naman, lain makita mga pulong pait man. Na nato ang pagpanghimaraot, puro kasuko, puro pagdumot. O bing simba pa ka, ipasaylo na ka, gitagaan pagka kinabuhing dayon, pinaagil siya mga saan. Ang ilang mga tiil maabtik sa pagdalagan aron sa ilang pagkula sa dugo sa mga tao. Una po uban ron, nga mo po ilang kalipay pagkula og dugo o pagpatay og tao. Dako kayo sa lamo na wala yung matarong nakita sa itong Ginoo. O sa ilang mga dalang anang kalaglag og kaalaot sa dalan taingon sa kalinaw, sila wala manghibalo. Mao na klaro nga pagkasulti nga kana sila wa gyud mahibalo. Unsaon pag-adto dito sa gingarian sa langit? Pagka nato nakabalo na taron. Pinagi ni nato pagsimba. Mao na kini siya ang maong paagi na ni anak mag-adto kita dito. Basta karon, salamat sa Ginoo kay gidawat nato nga kita nasayop og nakasala nga ni anak ning anita dinhi sa atong Ginoong Kristo dinhi sa iyang balaang iglesia nga mawag lawas nga ni anak hilang punon kaayo gikahimut-an sa atong Ginoong Kristo. Dahil kinaaman ta dinhi karon sama sa ubay nga niadto sa atong Ginoo unsa iyang gibuhat gayon dinhi. O sa nagtindog siya sa luyo sa tiil ni Jesus, tila ni Jesus, og naghilak iyang gisugdan ang paghumhumod sa mga tiil niya pinagi siya mga luha o tanawa kung sagid ka kaluoy kay kahimtang o gipairan kini pinagi sa buhok sa ulo o giagkan ang iya mga tiil o unya giaplasan kini sa pahumot. Unsa ang gibuhat sa kababae? Kay bulungan kay ba? Usa mo siya ka makasala, good, nasairan good sa tanan ang iyang mga buhat. Pero tuad siya dito. Unsa ang gibuhat? Dako kay pag ginulsol ang iyang gibuhat gani, iyang luha. Gabanaw, ingon nga iyang gihugas sa tiil sa atong Ginoo, Ginoong Kristo. Dayon, giisip giniya kaugalingon nga makasasala. Una, para niya trapuhan siya. Kita kailatag trapuhan. Trapuhan, hugaw kayo. Muna nga yung buhok, iyang gipahin. Iyang gipahin dito sa tiilan sa itong Ginoong Kristo. Bisag kabuling itong tiil sa itong Ginoong. Gipahiran niya siyang ulo. Giisip niya yung kaugalingon nga trapuhan. Tungod kay siya. Makasasala man. Pero nindot kayo, kaya angkon mang gid niya, og naghinulsol siya og kayo. Kaya karon, di magunta ng ginulsol, magtipunog na ato mga sala. May pa ang babae nga mga sala, ginulsolan pa niya mga sala, gihilakan ginag-ayo. Iyag yung gikaulaw, nakatudi ang gibuhat. Usa ka, sala na ito nga, maghatod niya ngadto sa kamatayon. Mauna diha karon nga unta ang katawan sa tibok kalibutan, ila unta ning mauna-unaan nga sila magpailalom sa Dios o guna-unaon nila nga sila nakasala. Labing una pinaagi sa dili nila pagsimba kaniya o sa ila mga daotang mga buhat. Una ngayon din sa barang kasulatan, masakto ang gibuhat sa kababae. Kay gikaulaw man gid niya o yang ginusulan og hilakan ginag-ayo. Munta na atong pagkabuhaton unta sa mga tao karon ani kalibutan aron kita dili pa itong bawak sa silot sa atong Ginoong Kristo. Ang gingon na dinhi sa Roma kapitulo 6 bersikulo 20 21.
Sa ingon na din apan unsa may nakuha ninyong balos gikan adtong mga butang inyo nang pagkakaulawan karon. Unsa daw nakuha? Kini mga tao nga wala mag-alagad sa Ginoo, kundi nagbuhat ninog dautan sa adlang banaan alang sa Dios. Ang sangputanan sa maong sangputan sa maong mga butang mao ang kamatayon. Kamatayon ngadto sa pagkahinukman sa silot ngatong kalag adto magutaw-utaw sa impierno. Ano man? Wala man lang nusuli ang mga buhat nilang dautan. Muna nga, mao kinaisulod sa atong alimpatakan ug kasing-kasing una-una nga dili gid nato mahimong bakwion pa ang atong unsay nahibal-an nato may tungod sa kinabuhing dayon. Nagingon din may tungod na atong babae nga sa atong ebanghelyo o sa pagkikita din sa Pariseo nga nagdapit kanya siya, misulti siya kaugalingon nga nagingon kung propeta pakinitawhana nahibalo unta siya kung kinsa o unsang pagkababayhana ang nagahikat kanya kay kini siya makasasala. Muna ang katong sa kamagbutulo sa balaod ng mga Pariseo nga magdapit sa itong Ginoong Kristo sa pagkakita niya nga mbay ka hilak-hilak dito sa tilan sa itong Ginoong Kristo kapahit-pahit galok-galok sa til naguna-una dahil sa dautan. Ana dahil sa kagaling o propeta pakinitawana nakabalo unta ni siya. Kinsa nang ikapikap sa yaha. Muna judgmental ba? Dautan o guna-una ba? Lahi man gud ang taras sa tao karon nga wala masayog sa pagkamatarong sa Dios. Wala siya makabalo unsay tumong sa atong Ginoong Kristo. Wa pud to kabalo to maong Pariseo. Unsay tumong sa maong babae. Ang tumong ang una-una mga dito Pariseo kini babae nga kining kining nagbaliyad dumog nagpadul-dul sa Ginoong Kristo kay ang titalon. Ang ito na-una sa kunya. Dan ang una-una kunya sa atong Ginoo Jesus dili siguro ni propeta kay wa man makabalo kinsa na ang iyang nasiyang dool. Kay nakabalo pa ni siya iyang tanang badlongon. Di utan niya na itugot nga magikapikap magilak-hilak dahil sa tiyak kay nautan mo na. Mo to nauna sa Pariseo. Mga nautan nga kinaiya o una kasing-kasing ba. Mo nagisunod karon sa mga tao. Pag ana gani nga kanatawana dautan mo na. Dili ko Di ko na kaluyan. Nagaling mo dool. Pag nakabalo nga ako ana siya. Dautan mo ng tawana, di ta na Iulahin ang itong Ginoong Kristo. Ang iyang tumong mo ang pagluwas sa iyang mga katawhan. O ang babae po ang tumong niya. Mao ang paghinulsul. Nabuot siya nga magbatarong, mag-usab na siyang kaugalingon. Mauna karon kung katong mga tao nga kalibutanon, wala makalagad sa Ginoo, di gyud to kabalo unsay espirituhanon. Dili kabalo Bintaha ta kay nakalagad ta sa Ginoo, nakabalo na ta unsaon, unsay una-una. Kay ang tao nga kalibutan mo, hukom man dayon. Dautan mo na. Bawaan na diya, kay dautan na. Ano na siya? Pero kita, nasayon data. Pwede ta. Mo tambag, budawat nga, maayog maon, ban sa pagtudlo, sa pagkinabuhing matarong. Ito'y sa likway. O ka lang gingon din sa walang kasulatan, sa 2 Corinto, Kapitulo 7, verse 1. 1 Corinto 2:11. Sa ingon na din Kay kinsa bang pagkatawanan nga sayod sa mga una-una sa tao? Wala yan. Gawa sa espiritu nga anaa niya ng tawhana. Ora.
Example, ikaw, si Ma'am Yuna, siya lagi nasayod. Sa iyang, kuan, kuan, pag kinabuhi. Siya muna. Apan, no. Ingon ini. Maingon na usab, walay bisan usa. Walay bisan usa nga makasabot sa mga una-una sa Dios, gawas sa espiritu sa Dios. Mao tong wa gito masayri sa parisiyo. Ano man? Kalibutanon mo yung panguna-una. Muna nga ana unta ta mga minahal kong mga kauban ako sa iglesia ang lawas ni Kristo. No? Kinasayod man kita nga tong Ginoong Kristo aron sa pagluwas kanato. Upay lalom kita niya. Muduol kita niya. Dayon, saan man kita nakahimutag di maayo. Ato yung isugid diya kanya atong kasalanan og siya obligado kaayo nga mapasaylo sa atong mga sala. Aron nga kita magkinabuhi ng batarong og balaan. Di ta magpagarbo sa itong kagalingon, awa mo ko sala. Kaya giingnan na kang daan na, sala ka. Una diya, nag-ingon sa itong Ebanghelyo, may tungod nini babayan ha. Nindot kayo kay makahatag mo na tunig pagtulunan, kung saan na ito pag-alagad sa itong Ginoong Kristo. Muna nga, sa laktod na pagka-istorya, tungod kay nakasala man di ay, sama niya ito, ni Aning Bayana. Kita. Bisan akong ang kunon nga nakasala ako. Pero tungod kay gihawat ta sa Ginoo unsay atong buhaton kung kita nakasala. Kay yawa man pud ang tawo nga moingon nga wa ko'y sala. Kung gipagabakakon niya ang Dios nga nasayod sa tanan. Bisan pag di ka mo simpa sala na kay na nimong dako. Gay kag ulo og sama bitaw ka sa hayop bitaw nga nagdako nga ihawon ra sa adlaw sing ihaw. Muna siya ang sangputan sa tao nga dili mo alagad sa Ginoo. No nagingon din sa Juan unang Korinto kapitulo 7 2 Korinto kapitulo 7 bersikulo 1 sanglit nakabaton makita ning mga saad mga hinigugma hugasan ta ang atong kaugalingon sa tanang hugaw sa lawas ug sa espiritu o himpiton ta ang pagkabalaan diha sa atong pagkahadlok sa Ginoo. Kinsa nahadlok sa Ginoo ron? Di ba kita man tungod kay nagbasilutanon ta kaniya. Ang tao nga di ba hadlok Dios di maminaw siyang pulong. Baala na diya pulongan. Baala na diya simbaha. Wa ko'y labot na inana ang way kahadlok sa Dios. Apan lahi ra kay kanato. Kita sa tinuod lang kuana nagmahadlokon ta sa atong Ginoo Kristo. Pinaagi sa atong pagtugyan sa atong lawas dinhi kaniya nga kun wala ang iyang kaluoy, wala kitay mahimo, di kita mabuhi aning kalibutana. Busa nindot kay nga limpiwan ginato atong kagalingon. Sa tanang hugaw sa lawas o sa espiritu. Lawas dan espiritu. Muna di ang gusto sa itong Ginoong Kristo. Muna kitambag niya diya sa maong kuan. Babay. Nga, iyon din Gingon niya. O sa pagtubag niya. Kaniya si Jesus ningon, Simon, aduna unta ko isulti kanimo og siya mitubag, isulti lang magtutudlo. Kaya nabalo man siya sa una-una sa mga Parisiyo. Nga dautan niya una-una. Si Jesus ningon, dihay usa ka taong tigpahula mo kwarta. O kaniya nakautang ang duha ka tawo. Ang usa utangan kanya 5 kagatos ka dinaryo. Dako ni 5 kagatos ka dinaryo. Dako na kini kwarta sa una. O usa utangan og 5 ka dinaryo. 50 ka dinaryo. Ang isa kagatos ka dinaryo. So lahi-lahi katunga ra. 50 ra man isa, ang isa kagatos ka dinaryo. Dan karon kay katungang ulam wa may kabayad. Una. Mo tong nagkuan sa yaha. Nangayo
pasaylo, mga wala sila ikabayad. Mutong kay wa man sila ikabayad, di pasaylo lang sila. Kay sa may ila ibayad lang kinabuhi. Ito gipasaylo sila. Ang pangutana karon sa atong Ginoong Jesucristo niadtong mga Parisiyo. Simon, kinsa may mas dakog paghigugma kanila? Ano? Muna giingon niya. O kay wala man siya kabayad, silang duwa yang pasaylo karon kinsa man kanila ang labing mahigugma kaniya. Kinsa datong kuan ba kini mas dako kay gugma nga gihatag sa atong Ginoong Jesucristo kanila. Ning tubag si kuan si Simon tubag. Sa ako paguna-una siyang gipasayloan og daghan. So tubag sa atong Ginoong Jesucristo, siya mingon kana husto ang imong hukom. Sakto di ay nga mas dako kayo og gugma ang Ginoo nga nahimo ni ato dako kay utang. Kay to gamay man tong utang isa. Isa dako man kayo sus dako kay gugma ang nahatag sa Ginoo kay dako kay siya napasaylo atong tawana. Sayan ka isa kay gatos ka denaryo. Nang isa sa pintara katunga ra. So kato isa gamay ra pagigugma nahatag ang Ginoo ato kay gamay ra man siya. Inana buta mga katawan sa tibok kalibutan ron. Dunay ubang tao, katawhan nga dagko kay mga sala nga nahimo. Duna po'y mga tao nga gamay ra sala, ang ilang sala kanarang di mo simba. Kanarang dili mo tabang sa mga ayo, kanang pagkakugan. Pero kadtong kuan ubang nga dagko kay sala ang sala nila. Pagpatay yun ng tao, pagpanulis, pagpangawag, inana, pagpanglimbong, dagko kay sala na nahimo. Sus karon kay ug mao nay pasayloon sa Ginoo. Masayahay kay sila kay dagko kay sila sala ni pasaylo sila. Kadto mga gagmay kay sala nahimo. Gamay ra tuan. Karon pangutana, ang babae nga dako kay sala. Dako man po kay siya nahimo. Unsa gihimo niya? Nagpangit intaw siya, gahilak intaw siya. Pahiran niya gibubuan niya pahumot ang atong Ginoong Jesucristo. Ang tao nga matarong ta masimbahon, wala kahimo. Wala na kahimo sa gihimo sa babae. Na dako kay kalainan. Muna diha karon nga atong kuan bisan na matarong na kita. Himuon na to ang bunga sa pagkamatarong nga mga atong pagpangalagad. Naniini ang atong Ginoong Jesucristo wala man dinhi sa atong atubangan kundi naa siya dinhi sa atong nagbilin siya usa ka tuluan nga mao ang iyang iglesia nga mao ang lawas dinhi nato himuon ang tibuok nato nga paghigugma sa Dios. Ipakita nato niya. Depende na nimo unsaon nimo. Kaya ang babae nangita siya pamaagi nga kaluy-an siya sa Ginoo mapasaylo ang iyang mga sala. Bisan dako kay sala siya nga nahimo, gipasaylo siya. Kay dako ko siya kay nahimo, gibuhat nindot kay. Gibubuan niya bahalon kaayo nga pahumot. Kadto Parisiyo, nisulod ang atong Ginoo. Siya balay, wa gyud siya kahugas sa tiil nga bulingon. Wa siya kahatag pahumot kay nagkagisingot ang atong Ginoo. Mauna. Wala siya nahimo nga kayuhan. Wala kay taga-bili niya ang pagkamatarong nga nabatunan. Lahi ra kay sa babae. Una diha karon. Ngun sa anay nato pagabuhaton. Tungod kay moni, kita manggod nakasala man tatanan giingon ganiya. Giluwas na taniya di pasaylo. Gipalit na taniya pinaagi siyang dugo. Tinuod ba na? Maingon ni kaawa, mapamang ko sa una ato, wa pa ko'y apil. Ayaw lagi pag-ingon ana, ayaw pagbuot kay ang Ginoo may gaingon. Ingon na din sa unang Korinto, Kapitulo 6, verse 20.
Na, gingon din kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa, himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong kasing-kasing. Nasabtan ba ito na ito mga maynahal kong mga kauban sa Iglesia Lawas ni Kristo? Gipalit na ta sa itong Ginoong Kristo, pinagi siya dugo, gikamatyan na ta niya. Busa, ang atong buhaton na lang isip balos niya na, kaya namatarong naman kita, napasaylo, himayao nato siya. Ang Diyos diya sa iyang inyong lawas. Mao na ni karon kini ato pag-ani, mao naman ni siya ang paghimaya sa itong Ginoong Kristo. Nagpuwira lang sa wala na buhat inikawa dito sila kahimaya sa Ginoong Kristo. Wa gito sila maghunahunang gipasaylo na dahil sila pakamatyan na sila sa itong Ginoo. Kunan diha ang atong angayan, takos una-unaon sa itong kinabuhi. Nagingon sa itong Ginoong Kristo din sa itong Ebanghelyo, gingon ini. Og sa kaliso siya sa pag-atubang sa babay siya mingon kang Simon, nakita mo ba kining bayana? Misaka ko sa imong balay, wala mo ako hatagig tubig alang sa kumatiil. Pansiyagi, humod niya nga ako matiil, pinagi siya mga luha. Og pairan niya kini siya mga buhok. Pagkanindot di kayo. Wala ako nimo haki apan siya sa akong paggisulod. Dinis siya walay undas paghalok sa kumatiil. Dako kayo gugma gihatag sa usa ka babae makasasala ngadto sa Dios nga mo'y nakahatag kanyang dakong kaluwasan. Ang akong ulo wala nimo wisuig lana pan ang ako mga til iyang giaplasag paumot. Busa sutian ko ikaw ang iyang daghanan nga mga sala gipasaylo kay dako man ang iyang paghigugma. Gipasaylo tong kay dako ang gugma. Mao pud kana atong buhaton. Bisan tod makasala kita nga usahay masipyat sa atong kinabuhi apan pinaagi sa atong pagbuhat o pagkamatarong diha sa Dios. Mapasaylo niya tadayon. Dali kay ta niya patalinghugan sa tanan atong mga pangamuyo diha kaniya. Siya mingon sa babae, ang imong mga sala ipasaylo na. Dahil siya nanambong sa sila nga nanambong sa kananan uban kana misugod sa pag-ingon. Tali silang kagalingon. Kinsa ba kinitawanan nga nakahimo man bisan pagpasaylo mga sala. Mao na ang atong nakaplagan ini maong kabuntagon. Ang atong Ginoong Kristo dato kayo sa tanan mga butang. Apan nahimo itaw siyang kabos, pinaagi siyang pagluwas kanato dinis kalibutan aron madato ta. Pinaagi sa alam sa kinabuhi dayon. Una itong tagaan na itong napagtagad. Gingon nga din sa Balang Kasulatan, di sa 2 Korinto, Kapitulo 9, versikulo 8. 2 Korinto Kapitulo 8, versikulo 9. Sa inyo hindi. Kay kamo nasayod na sa grasya sa atong Ginoong Kristo nga bisan tuod siya dato, siya na imong kabos alang kaninyo. Nadunggan na to ha. Nahimong kabos atong Ginoong Kristo pinaagi siyang pag-anyo din sa kalibutan. Aron nga alang kaninyo, aron nga pinaagi sayang kakabos kamo mahimong dato. Kamo na nahimo tang dato karon sa atong kinabuhi tungod sa atong Ginoong Kristo siya pakigugma kanato nga iyatang giluwas gipasaylo. Nga ana limpyo na ang atong kinabuhi, ang atong kaugalingon. Pinaagi sa atong pagtuo diha kaniya. Ato na nasayra na dato ta pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Pusa atong angayan nga una-unaon nga tagaan nato ulit siya dili sa atong galingon. Kay naimo man siyang kabos tungod kay aron gusto siya madato ta. Pinaagi siyang pagpakamatay. Muna kay nagpakamatay man siya dinhi kanato tungod siya nakagugma. Muna kita ngayang gipakamatyan dili na pud ta mabuhi alang sa atong kaugalingon lamang. Kung dili, pinaagi na sab kaniya nga maoy na
pagkamatay alang kanato. Masabtan ba nato to mga minahal kong kauban sa Iglesia Lawas ni Kristo? Ato basahon din sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 15. Dili na ta. Kasagraan man kung sa tao karon, abi kay gipasaylon daw sila sa atong Ginoong Kristo, nakabato nagkaalam may tungod nga espirituhanong mga butang o kalibutanong mga kasuguan. Dili na mo kuan sa Ginoo. Dili na sila muhimo mga pagsakripisyo alang sa pagpangalagad sa atong Ginoong Kristo. Abi kay na nakahibalo na sila, gipasaylo na sila sa mga sala. Dili pa na igo alang sa pag-adto sa gingarian sa langit. Igo lang tanyang ipasaylo aron makabaluta nga nakasala ta. Wala kaya itong basahon ini. Og siya namatay alang sa tanan. Namatay siya alang sa tanan ha. Wala giingon sa Ginoo nga namatay siya nga wala na apil katong dito sa Korinto ato na mo apila. Kundili ang giingon sa tong Ginoo sa Kristo, namatay siya alang sa tanan. Aron sila nga mga buhi magkinabuhi dili na alang sa ilang kaugalingon, kundili alang kaniya nga namatay o nabanhaw tungod kanila. Oro man ay hangyo sa tong Ginoo sa Kristo. Dili man siya lisod sabton. Tungod kay giluwas ta sa Ginoong Kristo, pinaaya siya pagpakamatay alang kanato. Yatang giluwas. Muna karon naluwas man kita, buhaton po nato ang maayo alang sa Dios. Dili na lang kay puro na lang po sa atong kaugalingong busog sa tiyan. Puro lang po ta panginabuhi. Dili ta maghatag gahin alang sa adlaw sa Ginoo. Higayon sa Ginoo. Moro man na iyang gusto gud. Una karon, tungod kay paano man kita mabandyanon man kita sa tanan. Atong tagan-an ang Ginoo. Bisan unsay mahitabo sa atong kinabuhi, tagan-an ginato siya. Bisan labing diutay na lang gid kaayo aron makita po niya nga nagbuhat gid ta. Sumala siya kaugon. Manang ingon diya sa atong sa katapusan sa atong buwan karon. Din sa ikaduhang Korinto kapitulo 8 versikulo 7. Sa ingon na dire. Karon, maingon na kamo ng hawod man sa tanang butang. Dito sa usa ka Bible na siya. O karon kay na kamo nahimo namang dato sa tanang mga butang. Giana pag-ingon dito. Pero kay dili, lahi muli pagka-version. Karon maingon na kamo ng hawod man sa tanang mga butang. Buot pasabot pa nakabato na kita sa tanang atong panginahanglan ani kalibutan na. Pinatawan na ta nagkalisod. Karon maingon na kamo ng hawod man sa tanang butang sa pagtuo. Wala na po kita, nagtuo naman kita sa himpit. Sa tanang pagkamainiton. Mainiton kita sa itong pagpangalagad. O sa inyong gugma alang kanamo. Atong gugma diha sa Ginoo, sa buhaton sa mga balaan, na kita dako kay gugma. Pinaagi ni natong gibuhat karon. O sa inyong gugma alang kanamo. Panlimbas sugi, dunay sugo. Panlimbas sugi. Nga kamo manghawon usab unta niining maong grasya sa paghatag. Mao na po ni kulang. Ayaw pag-ingon sa glingon nga mualagad ko, dili ko kumuhatag sa inyo. Tagtaga na to gamay ang atong Ginoong Kristo. Makita ko diyan, oy, nahagi dayo. Dili man ni ko, gibuhat man ninyo. Dili naman mo angayan sa tiyan ni. Pero gipahibalo ni, alang sa tanan nga wala masayon, wala ni hatag sa atong Ginoong Kristo. Katong nasa gawas ba? Makadungong sila. Musing barita aron makatagana punta sa Ginoo kaysa natong madawat gikan kaniya. Kinang baton naman daw kita sa butang. Muna. Nga kinasing-kasing di kayo kaya pangutot. Daghang kay salamat sa patalingog sa pulong sa atong Ginoong Kristo. Nanginaot ko makahatag ka ni kadasig kalig-on kanato sa tubong pangalagad nga sa kanunay magatubo kini og muswag pag-ayo tungod kay kini ginatala ni diha sa basahon sa kinabuhi diha sa gingarian sa langit. Nana dili kita mabalaka moingon ta sa ingon awa man ni pulos ni pagpangalagad. Ayaw kay dunay
ang Ginoong Jesucristo na sayod sa itong gibuhat. Matubang kita niyang tanan, diha kayo siyang presensya sa iyang pagbalik. Daghang salamat, padayon ta sa atong pagsimba.